hello ninyo tanan mga baya. Kumusta nga to mga ano ni pagpangan ng buhi karong mga adlaw karong mga orasa. Kumusta man tanan diha? Nahala paghukad mo. Kaya naa na punta sa ato ang leksyon no, leksyon nga sige ikaw, sige pug istorya. Diha magsalo ta. Pasensya na kayo sa mga wala na ko na natubag ha kay duty pa man ko mga baygod niya. Kanang sa ni matingaman niya akong amo ba nga ano Bisaya ta dagko kitag tingog istorya ta dagko kitag tingog pero kung uyab gani istorya pitingog kini mga amiga na dako itingog lanog-lanog ng mga tingog ya may nga akong amo nga kisa ba nagkaaway nimo diha nga naman na man ka mag-istorya dako kay tingog. Miingon po ko na ada ako ni igsuon. Akong inahan, bungol. Miingon ko da mga bungol lagi niya akong mga igsuon. Di makadungog kaayo. Kahingi ang signal sa amo anak ko. Kusgo na ko akong tingog. Hinahinay lang. Ang gidiam ko ni suok. Diam ko adto ko sa suok kay tuwa man dito ang signal. Sa budiga. Ngaon ta ba? May laing masudan, oy, hindi kaning kuan, kamisita. Pamina. Lami may kaubuwad ng panahon na, ay. Kasi lang, aham ka kamilang bulad diri. Ito lagi. Na, sa mga gusto magpag-greet o birthday, gusto nyo magpa-butang sa mga Katolina. At ito lang mapag-comment sa akong mga post nga. Para sa birthday celebrant ha. Ang pambutang na ko sa Katolina. Dayon. Ang pansay na to mura absent na gyud yung maestra gyud. Pila na kaadlaw magtulo ka adlaw na kula ka po sa pansay. Kasi yan. Hindi yan, bawi ako. Gusto na yung tanan diha. Mga unta sa mga orasa din he. Hapon naman din he. Ang hain naman to. As 4:43. Untak na sa kapunan. Bay, Jomari Pitogo. Pero ni mo ba yung sa imuhang mama, Rosalinda? Rosalinda Pitogo. Pero kami mo ba, apil-apil lang ako ang kuan ba? Kanang, saan niya? Nangalan, sibya-sibya sa iyong ngalan. Samtang nga. Kaon ko kay. Isip pasalamat na nako ninyo. Naamang ko maingon niya. Naamang giga comment nga annoying kayo ng mga sibya-sibya lagi. Ya okay ra na. May problema. Paminaw lang mo diha. Laka. Bay anali takahasi. Lusab kanimo bay nani. Balansag ug kang Christina Monte Falcon og sa nga naa sa Kuwait ug kang Marisa nga naa sa Dubai. Hello. Sa mo ni tingog dito oy do na may mga kuan din he mga tao na muyo. Di makitaan. Kani bitong mga basher no. Sige na lang pang insulto ani mga tao. Karon na poy basher karon na basahan. Ingon nga. Mura na kuno kog abnoy wa kuno koy angay mo kanta. Hala. Dugay naman ko sige kanta. Basta karon pa siya kita ng kanta ko. Naman ko daghan diya nga mga post ng kanta ko. Kung ang lingom siya ako magulto sa Ismail. Na mo request na hala ihatag po na akong request kay mo naman na inyong kalipay ug akong ihatag inyong mga request. Isip pasalamat na ako na para ninyo. Nagyo bang tao nga? Di ganahan. Dali naman yung buhaton. Di mo ganahan ako. Di mo siya ganahan ako. Hala. Panglakaw mo sa, panghawa mo sa ako ang kuan. Tugkaran. Pilay pag-unfollow. Pilay pag-block na ko. Di lang ta mag-istorya og mga dili maayo ba? Pang-insulto bitaw sa mga tao. Okay naman ma-insulto ka. Di mo ikatawa. Pero tanawa po na yung kagaling hundaan. Ayaw ka mag-insulto. Kung ayan baka mag-insulto o mag-isik katawo.
Okay, imong buhat na sige na lang pang insulto ng mga tao, sige na lang pang libak, pangbantay ng mga tao, pero bulingon din, labaw pa din kayo nga mga kuan. Labaw pang buling kayo. Pero okay ra na, oy, wa may problema na ko ng mga bahas diha. Hindi man ako natagdon kay sama na buna sa mga silingan nga sige na pamantay ani mga kasilinganan pod nga di ba ug nabay problema di ba makatabang nga di man makatabang nga si pamantay nga problema go anay lungagon di man na sila makahatag bisag tungag salmo na lang bugas may problema ako lang ba nga aya mo mo kuan mo bungat og mga pulong nga dili maayo unta inyo po hunaon ng tadaan kung maayo ba ka ni akong istorya kung dili kung okay ra na ada pambas mga inang mga sikat na kaayo sa kuan na sa mga artista na mga maayo nga mga singer pangbas pamanggani na wa man gani pud sa ilaha na nila managad nga ako ordinaryong tao ra man ko nga manghupay magpahalipay kaninyo nga si istorya sa mga sugilanon sa pobrehon nga ibas pagiko ninyo may itong mga sila kay doon naman to sila yung mga sweldo na kining ako kay libre man ni serbisyo publiko way bayad ni kinasing-kasing na ko ni nga pagkuan ninyo pag serbisyo ninyo kay kibaw ko kung unsa kapait nga malayo sa atong yutang na tawhan nga malayo sa atong mga mahal kinabuhi nga mamalayo sa atong mga bahandi kabaw ko sa kuan sa bation ana so unto kani ako ang gihimo kini akong mission dinhi sa kalibutan maglingaw lamang kaninyo sa mga ganahan ng diha maminaw okay ra kay na kay lamas man sa kinabuhi ng mga tao mahilabot pero naari gid na nimo kung usaon nimo pag-manage na kung magpa-apekto jud kag maayo ang mga tao bisan si panghilabot nawa gyud mahitabo nimo sa kinabuhi ang imong himuon ani bitaw mga tao si panghilabot himuon nimo na sila mga inspirasyon nga para ipakita sa ilaha nga nagkamali sila ng binangga mo to na bangon ta ka masta sa di na okay ra na mga mangbas diha mga ilabtanon diha mga tao mao nagipada sa Ginoo para kuan himuong isip pagsulay ba nato para testingan tag unsa kita kalig-on so para nako sa kadaghanan nako nga mga kasakit no nga nahiguman sa akong kinabuhi sa kapobrehon tanan-tanan daghan na gyud nagian kanang akong na-realize nga dili angay tagdon kini mga tao nga wala ing buhat kundi sige lang panghilabot ani mga tao ikaw po diha nga nilabdan po ka sa mga tao ay lang po tagda sila kay yung buhaton maningkamot lang ka sa hilom di lang ka manganti nga mga ingon ana mga istorya makabalos lang ko ana di man na maayo kaning mag-uanta kaning mag-usani kaning bitang puro na lang pagpanimalos ang naa sa atong kasing-kasing wa gyud maayong mahitabo ana kanato kinahanglan nga gusto tag kalambuan naon nato dinhi sa atong kaugalingon naon nato limpyo ang atong kaugalingon ang atong kasing-kasing atong huna-huna atong tan-awon kung wala batay mga tao nga natumban mga tao na kanang unsa ni na pasakitan ana atong naon daan manghinuklog ta daan kung gusto gid nato og kalambuan di ta magpada aning mga istorya sama aning usa ka kaldero nga akong atubang karon so istoryahan lang baliwalaon lang ba nga baliwala lang nahurot na dito
nga na. Ano ba? So kung gusto kita kalambuan sa itong kinabuhi, kamata sa hilom. Sa hilom. Kinahanglan nga, kung naamay ka ng wa ng respeto sa imong mga ipanghimo, imo lang silang iampo. Nga unta, kapon og damdagan na ilang mga nahuna og kasing-kasing. Ano pong uban na, sobraan na po mga hambo, no? Di lang po manganti kay di maayo. Da, ana ba? Mga panganti, mga papanimalos na anak. Basta, ako kasulti sa inyo ha, na ang kalambuan sa matag usa. Ang kalambuan sa tibuok unsa ni? Tibuok isig ka tao, isig kaingon, tibuok pamilya. Magikan jud sa imuhang kaugalingon. Mina na ata diri, natay mga problema, magilay makatabang na tudi kundi atong kaugalingon. Mura naman ko ani ko nang unsa ni nagpaambit. Nagpaambit sa mayong balita. Muna to nahurot na. Istoryahan lang ba ana? Kanang salamat kay ninyong tanan ha. Salamat isa sa tanang nitawag. Salamat is tanan ninyong pagpangka. Ug walay sapayan sab sa tanan. Sani ay mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel. Inday Kabkab and Charlie TV. Muna ang atong duha ka official YouTube channel. O syempre ay mo kalimot og laag sa ato ang payag. Atong payag sa Inday Kabkab nga kung nga diin nagkahiusa ang tanang mga Bisaya didto sa ato ang payag. Nagkahiusa ang tanang mga Bisaya nga napadpad sa nagkalain-lain kanasuran sa tibuok kalibutan. Daghang salamat kayong tanan mga bay, amping mo dia kanunay. And ang Ginoo kanunay mga panalangin ug mga uban sa matag usa kanato. Padayon lang ta sa mamain tumong ning kalibutan na. Bahalag bisag unsa ng mga problemahan na moabot sa atong kinabuhi di lang kay nato si Suho no. Tabunan na akong agtang nga matugbahan og 20 ka buok traktor. Sige, ayhan ako tapuson kini atong tulumanon. Ako lamang isibya kini mga pangalan sa kahanginan sa atong mga kagalaan. Isip pasalamat usab nako sa inyong makanay nga pagsuporta. Hello kay sani ahain na mata. Hello kay Leia Mia Ribada. Di Asis, hello kanimo ba? Hello usab kay Grace Beltran, kay Nanette Maturan. Hello usab kay Bench Manaba, Kalim Rudinas. Hello nimo dia sa Canada ba? Hello kay Lucy Di Guzman, kay Blessy Humawan. Hello nimo dia sa Italy, kay Sarah V Manila. Hello nimo dia sa Thailand. Hello ninyo tanan. Hello kay Jerlyn Caballero, kay Prency Torrijos.